Sabat sa likod kang mga isyo. Sabat sa likod kang mga isyo. Programa dya sa radyo natin. Gadarangpan ka mga antikinyo sa kulasi. Kaingad nga mga banwa sa norte. Kag sa bilog nga probinsya kang antike. Comprehensive, analytical, kag responsive. Programa kang garakaan nga nagapaati sa kamaturan. Imaw ang inyo tag-alagan. Romeng Antonio. Mabatian alas 8:30 hasta alas 9:30 ang takna saga. Kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, tab Biyernes. Isibo Banwa ang inyo orasan impunto alas 8:07. Mayad nga aga Western Visayas, mayad nga aga Pilipinas, mayad nga aga probinsya aga Antique, mayad nga aga Norte nga Bain, kag probinsya aga Antique, kag mayad nga aga Kulase. Ragyan naman kita Banwa magapangalagad sa sulod kang sangka oras sa pagdulong ka mga balita, mga information kag mga issues nga aton gitawan Banwa kapag tamad sa aton kadyang pagpangalagad. Today is February 9, 2022. Tatlo na lang kadlaw na bilin kag pag-selebrahan natin ang death anniversary ni Emilio Javier. 50th death anniversary ni Emilio Javier nga buhis kang ana dugo para lang maangko natin Banwa ang kahilwayan regya sa may probinsya kang Antique. Pwede ikaw Banwa makabinutig makambal nga okay. Antikin niyo ako, pwede ako makahambal nga tumandak ako taga-Antikin nyo, pero mabudlay mga kabyanan nga mangin hero. Mga mangin hero, tana budlay mo. Nga pagin matyan mo gidblan ang lugar nga tawhan mo, no? Being Von Siemens from Metro Manila, good morning. Diin ka sa Hariton hotel aba saktala ko permi niya nang hindi nagalagaw ko sa Metro Manila. Kag sa ato naman mga Facebook viewers, good morning mga kabyanan. May mga pagnaba nakakaso ka COVID sa tanan-tanan nga bahin kang pungsod Pilipinas kag not only regya sa mayo kun sa may Metro Manila. It's a good news riya kay nag-decline ang kaso kang COVID. Sayo doon kung dasig pagsaka kang pag naba kang kaso ng COVID, curable ta na, no? Curable ta na. So bangal Banwa ang tsansa nga maayad. Kay man hindi ka maglala. Ang sitwasyon mo hindi maglala, hindi maglabot sa point nga ma-hospital ka. Kay man almost of us na bakunahan. That's the very important Banwa nga thing nga dapat natin imon nga mabakunahan kita tanan-tanan. Tiragya sa Kulase naga bro barangay ang mga ang health workers natin, no? Especially ang aton municipal health agad nga ma-efektibo ang mabakunahan ang tanan-tanan sa barangay. Di ko magpabarangay ang mga health workers tayo. So wala reason nga magindi ipak mo isandar gagto manuwag ninyo. Gakampanya atas ng bingo. Kuna please shout out, vote for Governor Capi Delicio. Vote for Paulo Javier for Congressman. Kahapon sa Pandan, mga pinalangga nga matagpramati si Loren Ligarda rito naging launch. Ang primerong adlaw kang ana Banwa nga kandidatura bilang senador. Ano diyan? Daw hindi mo makita kundiin kolor ni Loren Ligarda kundi nga grupo, no? Ay bisan na grupo, daw ra na ginaingod Banwa na tarpulin. It's because balanga gadlagan ta na senador kag bangad gadlagan ta na senador hindi na gusto ma-identify nga may grupo kita na. Rugya sa Antique magabyanan daw ginabayaan nyo grupo kagaya iyatin nyo bangad blangaga apa ayon mas Loren senador lagnan na basi ko magsunggod ang piyak nga grupo kag bisan na gadlagan ta senador dyan basi hindi magbuto bla na amura gina turok taman di ko na mo malaranaad gina turok mo ora amur lang gina palansar si Kwan si
iiligarda nga imo bugto. Oh, istoryahan tabla karon sa atin nga pagpalagad kay sobra krake pangako na to sa pandan. Pangako mga kabenan basta kunta pangako. Badlay ra nga may time ra nga na dapat mo naprubahan kag naprubahan mo ron nangako kag yapon, no? Istoryahan tara karon sa atin banwa nga pagpangalagad sa piyak nga bahin. Ano diyan, it's a bad news for the province of Antique, no? Mga kabyanan, no? Kay sa aton balita rigto sa San Jose nga nagapaluya ang pira report, nagapaluya ang pira kanayhan supporters ni Governor Kadiao because daw nabalaan nga removal from the service ang desisyon kang ombudsman. Not only gali suspension suno sa report, removal, dismissal from the service. Maskit-sakit yung mga kabinan nga kamaturan. Kay may precedent kag may jurisprudence nga ang sa gamiyo rigdo kuno sa may sa Samar amo man ang kaso nga ginpahalin kang ombudsman because of grave misconduct, no, tantamaw trabanwa sa dismissal from the service. Ura ikaw banwa ginatawaan ka mga benefits ron, ha, nga mabuol mo pa while nag-serve ikaw sa gobyerno, no? Kag unconfirmed report pero nagagawa. It's like a wildfire, ha, sa kabukidan, no? Mga kabyanan nga hindi ren gani kuno makalabot sa Pizza 20 iserve ka DILG ang order dismissal from the service. Amorang news mga pinalangga nga mga tagparamati, amorang news. So ura kita karadyan ti mahimo kay man sa gusto taman kag hindi, we are not the ombudsman to influence. Ura makita poder mag-influence. It's their own decision and it was based sa kung ano banwa ang layi, ano ang legal mga biyan, no? So tanan-tanan kita apektado because kahit papano ti palangga natin man sigob, palangga nyo sigob sa mga supporters, palangga nyo sigob may mga supporters. At siyempre because of this balita tinaluyahan man no? Umakon ti mo all of the sudden mo amor desisyon kang ombudsman mga pilangga nga mga tagparamati, no? So no, sa report nga kan nga baton kag even gani ko no ang mga close sa kay governor man andaran nga amorya banwa ang matabo sa pira ka mga inadlaw nga mabato na iserve ka na ang order kang ombudsman. Alas 8:15 sa aton banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka maisyo kag ang mga balita. Wow, may mga pumangkot na kapon to sa gintats tato party sa housing, no? Ang party sa problema katubig. Number 1, tanan gali sanda amora ang hambalan nanda problema sa tubig. Tanan sanda nga gauli sa housing gusto nga may klaro nga sabat. Tanan sanda nagapamangkot kung san o riya matabo kung dapat gid man aksyonan. Mangad man ananda nga amorya ang problema na may mga gahambal nga ti laban ka rason nga ang taho kuno'y hindi ti kun ginagader mo diyang mga hinaing kataho amugid man diyang matabo kag ti hindi manginlingid ka natin, lipad ka natin ang handa hinaing kun you are willing to listen, no?
kag gapamati ka bala. Hay kung gapamati ka maman-an mo gid ko ano problema taho kag maakto ikaw sandig sa anda hinaing. Kag ma-identify mo gid ko ano problema di ba? Kag by identifying the problem, pwede dyan ka na mangin basihan kung ano nga aksyon gusto mo ihimuon. Number 1, naga-affect sa pagtiner kataho sa housing ang kawara itubig. So darwa man lang kasolusyon ang pwede dyan kaya. Matabo, number 1, pasadlan ang luwa. Allow luwa to extend its services sa housing. Dali laran. Government undertakings ang kinahanglan. Ano nga government undertakings? Himuan da authority. Ang sinuon mo ana dyan authorities banwa nga magasugot ang banwa, pasadlan. As soon as possible. Very feasible solution riya. Number 2, patindagan kang banwa kung may budget. Pero daw medyo slim riya ang tsansa nga maksunan mo sa madasig nga panahon kay manti. Kinanglan mo mangita ka source kun ura ti kwartang banwa malon ka, bahal ra mo nga budget gamiton. Ang pinakadasig kag immediate pasadlon mo ang serbisyo kaluwa because may anda dyan banwa nga nakaabang nga linya, transmission line. That's the only solution nga pwede mo on dyan sa housing. Sara-sarahan mo lang taho dyan pamangkot, problema sa tubig, tanoy mo on mo, mamanaan mo nga mo problema, kag paano mo masolusyonan. No? At least naman under ka mga opisyal nyo ang problema nyo. Ay ti, ura matigatokbol kaligad nga matnuig ng damo. Kaya nga atan dyan na empower tam na sanda ka dyan ti. Sinuota na ma-decide dyan kihay. Sanda dyan ka prungko. Di ba? O kamo man may pamangkoton, sino ka prungko. Wala lang ti mo ngayo ka aksyon sa tagalawaan to hay. Kulasi ya. Di ba? At least makita taman nga malipas panahon, maaksyonan, kag hindi man magkuon nga nagalawid, tinuig ron ba si madinikada, ura gyapon sulbar problema taho, di ba? Gapana oras. Karamatay ron ni iba dyan rin naya sa mga kwan, ura paktiraw, tubig, antis na patay. Nga mayad. Na amo man lang ran, kasimple. Kay man kumbinsido, bikitay. Nga kung mga buhi kita, dapat may tubig gid atan panimalay. No? Mga kabyanan. Namo malar ka simple. Ha? Kung gusto ho natin tanan-tanan, let's say for example, mahimo yang nga masolusyonan. Yang bay, ura ko kamaan rin tanakarisan. Mga kabyanan. Diba? Tistingan tabi ko rin, nagtunan si Sir Piri kung paano dyan masolusyonan. No? Kag ano ang problema? Mahimo tabla ka investigative journalism manay agad mamat-amat tabla ka sulat kung ano gid ang pwede raad mahimo. No? Kitabi ma-inquiry anay agad mamananta kung ano gid ang puno punta, ano sarang mahimo, ano ang solusyon pwede i-apply, o ano bla ka buhay, ria, mga kabayanan, manandra sa sige-sige, ay tiga pamangkot, haway, nung pisahan na dya kambal mo. Makan ti mo nga lodlaw, ikaw ti mo na pamangkutan ka taho. Amo ra gani, nga once, bisan nag-raise lakaw kang concern nanda, ikaw palaputan nanda, kang reklamo nanda, bisan urakot may mong aksyon, because kung makita ka taho nga daw wara man it sa bungag kang nagatao aksyon, hindi man sanda dyan kaya banwa sagi pamangkot. Kiti makita ka taho mo nga wara man mo na
So mura nga bisan nagaris lakaw diyan karya ka amo-amor ya. Mas mayad pa nga diyan sanda mamangkot nimo kag mag participate sa anda mga ideya kung ano dapat mahimo. Bangad nga may binyo nga maka-express anda kang anda concern. Bisan pa nga nag-raise ka lang. Mura nga hindi sanda kaya magtao kang anda concern sa taho nga man anda galusot mula sa piyak nga talinga ang anda nga reklamo. Oh, di ba? Oh, sige. Ambay kung sino una jak niya maka parik-parik gid nga uyangan dagit kinadlaw da nga masikaso ya. Hiraad kung pwede dalang papuswitan niya na adlaw ti amoray, no? Mahimo. Okay. Amora, no? Diyan natanay ka nakatad sa pamangkot ninyo. Kaya ako, volunteer ta maagto kay Sir Piri kung pwede rin mapasidlan nagyan kung just in case may mga government interventions and undertakings nga for immediate action and solution of problem pasidlan ang services kaluwa for the meantime. Why pat nati government nga project nga nagsarilad dyan? Ha? Standby lang mo ha? Follow up talan at least may ideya ka mo party dyan karya makabianan kung ano sarang mahimo. Oras at pagpangalagad alas 8:25 sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Dayo, si G. Bladyoso, mga kabiyanan, gadalagan ja board member, ragya sa minor nga bahin, ka probinsya kang Antique, philanthropist mabinuligan, philanthropist mabinuligan, kag, kanami, gali banwa magdihon ka mga programa parte sa environment, kag tourism. So ang expertise na niya makabulig niya sa pinanggobyerno tas pinakadlaw nga ang mga concern kag iba nga issues nga ginapabayaan ma-address ragya sa probinsya Antique. Ha? May mga advocacy tanamo nga pwede himuon just in case magpungko. Amo ja si G nga Juso. Ha? Gadalagan board member ragya sa may norte nga bahin ka probinsya kang Antique. Amo man si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor. Sa banwa kang Barbasa. Padayono ng kauswagan sa banwa kang Barbasa. Jerry Nicor kag Bobby Nicor. Is remember ramin ni Cesario may paulikid sa mga pumuloyo sa banwa kang Barbasa. Amo man gaimaw sa aton nga pagpangalagad sa aton nga pagpangalagad ang diyang si Papa Mike Pelber Medina mabinuligan kag mabinugnohon nga SB member sa banwa kang Tibiao. For transparency sa Tibiao mga kabiyanan, for transparency si Bibok Walden Lim hangad na gid nga mangin mainuswagan ang Tibiao, hangad na gid mayad ang pagpadalagan kang gobyerno sa Tibiao, hangad na gid may kasulhayan tanan-tanan pang ginawi tas Tibiao. So you need an energetic man sa munisipyo nga magpungko, mayor Omni Ergas Kulasi kabaligatan nga hardware items kag construction materials kompleto kag barato. Ang stocks na direktagid halin sa may Metro Manila. Sa Sabado may distribution karuming Antonius Miracle Oil sa Barangay Sentro Norte, Kulasi. 9:30 to 10:30. 10:30 to 11:30. Tanan nga tagalipata pwede gid makapangayo karuming Antonius Miracle Oil hastang tapikan. Pagusto kamo kapangayo
mga kabyanan, drug call dyan nga barangay. Sa Sabado, barangay, ano'y sanda ka demand tanan, ratat nimo kaya. Gapangayos na. Yam, ginaputakti, taka-text kag chat, sanuot na dyan sa amon barangay na. Sanda talaga pangayo. Tiga rayad mo, anon mo tabi kay gaarayad. Hindi mo man na pwede dyan kunon, hindi ka magtoto. Kraan, timanda. Ay badya gagaramit. At na dyan, man, andar niya gagarayad. Ura arti bligyan na dyan, tagtagan. Si Migo Mani ito nga magbanwa. Migo Mani sabi bitadten kalmala ka muna na dyan. Kalmala ka muna ay sunod tarang bitadten north south kagabay ang naba tatlo barangay sunod pagis Bado maubos siya kalmalam lang mo ha man mo ang konan da tandat na kona na kung mag-isbe ka blaming hindi rin ang sweldo mo bakal mo lang ka materialis kag amoto gamitin panagtag libre skulasi karumi Antonius Mercalowel now na bahal ng bagay mabulig namon ran nga kada kinanglan namon may miracle oil libre skulasi ti ang sweldo mo ibakal mo materialis para libre ang miracle oil sa kulase baw hindi dagidakan pagpasweldohon sa serbisyo publiko bay ha amo ba ra kunong serbisyo publiko sacrifice mo glingan para sa pumuluyo. Amo na tawag noy nga supreme sacrifice. Nga kung may imo gamay, labanon mo ana pumuluyo. Dila, na supreme sacrifice kran. Ang hora matutod nga serbisyo publiko. Amot na rin dito sa serbisyo publiko. May supreme sacrifice. Ha? Nga laban na nakapumuluyo kumpara sa imo. Di sige? Oras sa tinapag. Diyan na, sa Sentro Norte, 9:30 to 10:30, kag 10:30 to 11:30, ragyan sa barangay Lipata. Kung madangtan ta dyan sa lamputang pwedegid, no? Ang mga kabyanan. Ha? Kaya rako ka-chat nyo, kag-text, amon man ay, sunod man. Oh. Kano pa ko ni Kapitan Tambato sa Landoni, hura gyapon mo. Naunahan lang na ibabos na. Okay lang kami, dyan lang kami dalan. Ha? Kay Kapitan Amar dyan sa Lipata, good morning. Kay Kagawad de la Cruz, Kagawad Kadigal, Kagawad Martinez, kag sa iba pagid nga mga kagawad. Ha? Di gusto dagid nga matawaan mananda mga pumuloyo kay kananda kalisensya at ng mga pumuluyo kung nabi si Ruming to nga maagto dyan kag managtag. Na okay, balik sa atin nga pagpanglagan mga kabyanan. Kahapon nag-umpisa formal ang kampanya sa national level. Ha? May mga rally sanda nga ginahimo. Ang grupo ni Lini ridtos da sa Bicol sa Naga. No? Ang ana ni Marcos sa Manila sa din nga grandstand to. Kirino? O di nga grandstand to? Basta sa Manila, bupirti krak taho ana ni ko ano? Ni Bongbong Marcos oh. Buta-buta ang grandstand mo. Oh. Buta-buta. Tinagakuo ng ibang anuman madaag dyan si Bongbong Marcos. Ura, kuno-kuni kap sa maningning na ura, mutakan nga tamyawaw. Sa kay Kapitan mag-asawa nga Torres dyan sa maningning, good morning. Kano pa pangayo, orman dyan ni Kapitan kang Miracle Oil, ura, kutigin tao, sang galon na rad. Sa sunod, maanar man ikaw ka pa. Ha? At anan na to tawas maningning, gagamit Miracle Oil, ura, dati option. Kapamanyos terus na tanan-tanan. Sa sunod na kap sinsahi lang na imigo mo dyan wanan mo dahil linibok tao ka kinanglan. Ha? Bisa na ang lima ko niya ha? Na puro niyang cable agad lang kung ko lima ko mo di instrumento
nga garayad taho ang lima ko niya na murang hindi ako magmamanicure. Ha? Murang ginahalungan ko kay lima ko ya. No? Bisan mamanday, hindi ako mamanday, basim ted bla. Kag hindi ako kay mo, merkalowel, kundi ura kamuti ngayon. Mga kabiyanan. At sige, balik ta sa ating pagbalagad, pero kung gusto nyo magpakarwas kasrakyan nyo, agto kamo dyan sa di mapilis, karwaso. Orog yan sa Sentro Norte, bo kanami, mga kabiyanan, ha? Oh, si Chi Kalay. Che! Hapitan mo kuno si nanay nung kami nakalowel. Diyan sa Sentro Soran. Ay, kamos ng linda, tanat na sagi ka, nagdag dyan sa taga Sentro Soran. Mga kabayanan, sa taga Baldrama, may ginbilin ko to sa John Rapids Plaza, ang mabalaya na ha. Gamay lang. Dito ka ng Mirli, wayang may gamay to ha. Hindi na mo tipon nga raka. Ay ti, balikan ko lang na sa Baldrama, dyan na sa Kulasi. Dyan sa Baldrama, Kulasi. Kaya, ang di mapilis karwas, kung gusto nyo banwa bakal, magpakarwas, nami noy ang paghugas kang inyo sarakyan. Agto kamugid, sa di mapilis karwas, mga kabiyanan, okay? Kung ano tawag ya? Gusto nyo i-vacuum ang inyong sarakyan, may body wax, may under chassis wash, may tar black, kag iban pa serbisyo, di mapilis karwas ni Jinboy, di mapilis sa Sentro Norte. Si Kapitan Victor Sorulia, gapanamdam git, manglimpyo kamo kapalibot, agad mapalayo ta sa sakit. No? Na. Ginapamaan sa tanan nga si Edward Lumugdang Bisino, kang Sentro Norte, tana igalabang sa February 12. No? Ang nga sa Lipata do Kagawa de la Cruz sa Lipata ang kanat na no. Ang apat ro patay diyan. Mga kabiyanan. No? Ang tatay ni Yuyet nga di no? Sa Sabado ilubong ha? Sa Sabado diyan sa Lipata. Okay? Sa Lipata Sabado diyan aya sa Lipatang bangkay sa Sabado hapon alas 2 hapon ang lubong. Ha? Sige. Ang kapanawagan si Yuyet Bisino. Bisino, di gali, Yuyet di. Ano na, akin naman natalang ko. Ginapamaan tanan nga himata ni Edward Lumugdang Bisino, kang Sentro Norte nga tana igalubang sa February 12. Alauna itahapon sa ang misa sa Aglipay Church. Ang nagapamaan, pamilya Lumugdang kag Bisino sa Sentro Norte ra ha, mga kabiyanan. Manawagan mo ya. Ginapamaan kung sino kakita kang kahita nawigit kang Webes hapon alas 5 halin sa Aloha Parmasito Balak-Balak kulay brown nga may sulod nga kwarta bisan hindi rin ang kwarta mabalik. Importante driver's license, no? Ha? Balik lang dyan sa radyo natin. Ang kapamaan Michael Himaw kang barangay Tumaw Kulasi. Lang dogang nawagan. Okay. Oras sa ito pagpanagad alas 8:35. Mga kabiyanan jay balita hindi takamaan kung pro bad news antiki mga kabiyanan ang tong gindesisyon kang ombudsman nga unexpected nga klase ka desisyon. Unexpected. Why?
they found a probable cause to indict Governor Cadyao sa kaso ngagin pasaka against kana ni Antonio de la Vega kang civil service sa ombudsman. Yan ang ugat sa pag-empleyo ni Tony de la Vega nga ura gin pabalik. Ura ginatawang incentives gin pa-floating mga kabyanan. Sometimes kita sa kabuhi tabla may mga bagay kita nga na-oversyado natin. Why natin gid ginatawaan ka importansya kung abita daw gamay lang daw mo jabla pero do amo dyan natabo unexpected mo ang ning desisyon abida party-party lang to sa empleyo pero daw nagagawa nga grave misconduct ang violations no? And tantamount to dismissal from the service. Kahapon ang balita halin sa Kapitol, grabe pagrapta kag dopras kang wildfire sa kabukidan. Ang pagkalapkap kang balita bisan diin lang. Nga sulo sa report ang desisyon kang ombudsman andot nag-leak tanaya. Haraka binakamaan ron bisan piyak man under gani. Aton dia gabalita talang yang nahambal talang nga mo dia pro tanda tatok maan gani balita. Nga not only suspension ang order kundi dismissal suno sa relay sa source ta sa Kapitol, dismissal from the service. Sakit ya kung mag-amo kaya sakit ya kung magkuon ka nga example istoryahan talambi niya mga amo yung bagay no kung dismissal pahalinan ka gini ay ang suspension tana kung i-suspend ka plus B let's say for example 1 year 9 months or pirak bulan pwede ka kabalik may period tana mo of suspension may period of suspension kanimo pero kung dismissal from the service istoryahon ta pa dya intindihan hindi nang la istoryahon intindihan nyo rin dya nga kung dismissal from the service there is no further interpretation kundi ang interpretasyon takja palinon kagid so kung amore ang desisyon very bag-at ang akusasyon you commit a crime or an offense nga grave tana in nature no ang grave misconduct with bad faith nga hungod sa kalag even though you have already knowledge that your decision is contrary to law. May explanation nga your violation is contrary to law, you still defying the order. Ti ano ang order higto katuban nga suno sa report kung ibalita talang ang records nga nagkuon ang civil service pabalikan si Tony de la Vega. Waay gin pabalik, waay gin tao ang mga incentives. That's why ang civil service nag-decide nga i-cite si Gov for contempt. Contempt. Ang mga MR to, ang mga motion for reconsideration na to, denied. Because the Civil Service Commission firm kag ascertain that the governor violated the law nga anda gina-implement mga kabyanan
Tay may order na banwaran sanda pabalikan, ura ginpati mo. Kag amo to nagpabugat kang kaso nga to ang tong defiance sa ombudsman. Because bisan pa nga may clear order, you continue to defy the order of the commission. Ang Commission on Civil Service ran, Constitutional Commission sanda karapagtawag. Ha? Constitutional Commission. Commission on Civil Service. Civil Service Commission. Civil Service Commission of the Republic of the Philippines. Na CEC. Amuri ang ginadangpan ka mga empleyado ka gobyerno kung may mga kaso bla sanda gagto sanda sa civil service kang mangayo apin kung ikaw bi ginopress kag amo man rang komisyon nga pwede man makapahalin kanimo kung abusador man kaong empleyado kang gobyerno. Ha? Not only tagdampig ra ka empleyado ka gobyerno kung ginaabusos da, kundi sanda man kaya pwede magpahalin kay empleyado ka gobyerno kung ikaw empleyado bakan ti mayan empleyado nga dapat ang expected mga serbisyo ikaw kang tuod sa mga pumuluyo as public servant. Now, ang koon kang civil service kato nga ibalik wa ay gin pabalik gin defy kundi nagwa ang order to kang civil service contempt ang diyang si gobernador gin contempt ta galing civil service is not a court nga kung ang korte tanabanwa mag-contempt kanimo nga ura mo blagin pati order ka korte ha kag naghimo kabagay in violation sa rules of court isite na ikaw for contempt mura nga ang korte mismo pwede mag-order nga ipapreso ka. Galing ang civil service has not a court. Is not a court. No? Nga may contempt power. I-contempt di ka by a mere decision. Decision na pinaagi lang sa decision but idulog dara sa proper authorities nga amo ang mag-aapin kananda like ombudsman nga implement kang sanksyon sa taho nga wara nagtuman kang anda order. Kung baga nangayo kang tabang ang commission on order, ang Civil Service Commission sa ombudsman. Komisyon ra tanan nangayo kang tabang sa ombudsman. Bakers to need labiga. Nga ginbaliwala ang anda desisyon. Although ginsight nanda for contempt si Gob, garing ti ura sa that contempt power. Daw bugado ta ma-explain. So ang basis nanda agad mangayo bulig sa ombudsman ay ang ombudsman amo na ang pwede ka sanksyon. Diya sir amon order gin defy. Diya amon order ok andat nag-derive kami sa desisyon nga amo diya ay pabor kay dilabiga. Kag kang nag-order kami wala gin pati diayo ang defiance. Didto datanan ginlanding sa ombudsman. Paglanding sa ombudsman, iti ang ombudsman amo tanan nagatao sanksyon sa mga public officials. Koon kang ombudsman, sakto kamo. So diya kanaman diya kami tanan kadya may jurisdiction. That's why gumawa ang desisyon kang ombudsman nakakita ka probable cause. Ginpile ang kaso sa sanigang bayan ang criminal aspect kag ang administrative aspect may dyan man sa ginhimo nga desisyon kag riya igaserbe sa sunod nga mga inadlaw na amor ang history kang kaso mga kabyanan ang pamangkot pagid andot dismissal kag ang order ang mga desisyon because may kaso parehas sa ginbayulit kay sa kamayor sa Samar nga amo man reagid parehas gid carbon copy nga ginpahalin kang
mayor ang empleyado kang gobyerno ura naging pati nga ibalik. Ha? Bisan pa may order ang civil service nga ibalik. Ang ombudsman man sa amo kato nga kaso nag-order nga papahalinon i-dismiss from the service ang nasambit nga mayor kag wara makabaton kang ana mga insentibos nga mapwede mabuol sa gobyerno. Amo gid ang diyang kaso parehas gid carbon copy gid. Mga kabyanan. Now, what will happen to us here in Antique? So, kung may amo karyabi nga order, so implement tanan dari ura takmaan kung saan o i-implement. Pero sa akin na batian, hindi malaputan kang pizza 20 kang niyang Pebrero. Amo ra information ko. Kag bisan hindi matakan maghambal, hay balita dya, nakamaan rin di ang both parties kang order kang ombudsman. Man-an rin da ka kampo manigub. Man-an rin da kang iba nga kampo. Urihir ganit aton sa balita mga banwa mo. Kung magambal ta ka balita, suno saan confirm report lang gani man mo. No? Pero man-an rin nga may orderan. Mga kabyanan. Tibangad nga ura pa man giti pag-survey kang order nga natabo, so kapangsyon si Gob Gyapon, murang kisa ako makita nyo, luya lawas na maglagaw. Na, ti ano matabo, arugya sa Antique, ti natural kung may order ang mura, ura at memo ka na dyan. Kung pahalinan mong sara, i-install mong sara, natural ang matabo, pasumpaon riabanwa kang DILG, kung ang DILG amo ma-implement kang order, pasumpaan ng dasin si Vice Governor Edgar Dinosta nga magapungko interim governor ka probinsya ka Antique. Na tiwanara amurang leksyon nga kung ikaw mayor, ikaw gobernor, kung sino man dyan nga superior, no? Kung nagkinasuway ka mo sa civil service ka nagkoon civil service nga ibalik ta na ibalik nyo. Diyan dat kinambal ta dya para nga mangin president sa tanan-tanan iti. May dyan iba banwa nga mga superior nga gagarham banwa nga anda nga pananawan sa empleyado mo. Kapin pa kung ibasi mo sa politika nga mga rasones. Murang gina-advise ko sa mga mayor, daleksyon niya kaninyo. Nga kung may regular nga empleyado, butang ko, ura problema ra kung nagkinasuhay pak mo, ura pam tapos kinasuhay. Kag nagdaog sa civil service, pabalikan nyo. Hindi nyo pagdipay ang order ka civil service. Kay Constitutional Commission na riya, pwede dara idangop, mga ngayo tabang sa ombudsman. Ay kung magkuhan ang ombudsman saktos da. Amora mga kabyanan. Okay, plara ko sa civil service kamo kag ginasuhay. Kag kung pumabor kanimo ang desisyon kung ikaw binagpapahalin sa among empleyado pumabor kanimo, ti ko noon mo nga sakto ang desisyon ko. Pero kung nagkuhan civil service sakto ang empleyado, may rights ta nga dapat proteksyonan, ibalik riya, ti ibalik mo. Hindi mo pag turukan lang kag i-defy o kung ipaliwara. Kaya ang order nandalayiran. No? Whatever order, tandaan nyo whatever order of whatever order of proper agencies nga authorized maghimo kang order nga morya kag desisyon, layiri abanwa. Why? Andot nga layi, kay antes na laging desisyonan, may mga jurisprudence anda karya nga ginabasihan. May mga kinasuhay, iba dyan karas korte, ron nga ginbasihan daman. Mura tawag nga jurisprudence. So, i-prove na gintanarya nga kung gindefy mo, nagbayular ikaw kang anda desisyon,
Ti makabig niya contrary to law ang imo gid nga ginhimo. No? Defiance of an order mga kabyanan. Kumbaga, sugo ko tatay mo, ops, Romeo, sag-ab to. Te, kung di ka magpati, may rule si tatay mo. Manaan mo ra. Kung di ka magpati, ginabalbal ka, ti amura rules na. Ha? Andat may rules, agad ang tao magsunod. No? To make everything in order. No? Oh. Te, ang ombudsman nagkuon nga sakto civil service kindang piganda. Ha? Nagkuon ang ombudsman nga sakto civil service kindang piganda. Tigwa nakran kung sino bugado ni Gob, presby si attorney Pagunsan, ang law ni attorney Pagunsan, kag ang law nga ginabasihan ka mga abogado, kang civil service, mga kontrahanay riya. Tambay lang, kung kay sino, panabang kag law practice ang mga ibabaw. Garanti kung ano order na banwa kang proper authority. Ha? Amora banwa ginakabig, tanam mo nga law for order. May presumption of regularity nga ginatawag. Nga for the meantime, kung hindi ka man conforme, sundon mo. Kung gusto mo i-question, daraan mo sa babaw, i-elevate mo ang question of law nga riya sa mas higher nga court. Hasta nga malabot, kag ma-exhaust mo ang tanan nga legal remedies. Kung gusto mo gid mag-seek kang justice. Ha? Plus B, may mga order ang lower institution or offices, mga opisina kang gobyerno, like by example, civil service. Pero, kung wala mo pa ma-question, kag wala pati nga korte, like Court of Appeals or Supreme Court, nga nag-reverse kang anda desisyon, ang anda desisyon anay for the meantime, patiha. Because sa ginatawag nga presumption of regularity. Amora for the meantime ang lawful order. Lawful order kang civil service, sura mo ginsunod. Kundi nanabang ngayo tabang civil service sa ombudsman, kagang ombudsman sandig sa anda pagpanalawsaw, pagtuon hay puro ra mga battery of lawyers regyanran, nga abogado diyan kara grabe diyan makaragalin abogado mga maestrado kang Supreme Court, Sandigan Bayan, Court of Appeals, ombudsman. Nagkoon sanda sakto ang civil service. Ano ba'y may ta? Ako noy, kung magambal ko na si tatay ko, nga hindi ka magpagabi uli, tandaan mo gid nga dapat alas 5 diyan ka sa balay mo. Magkoon sa tatay mo, tapos sa eskwela, para hindi ka kagita, kamog pamanaan mo ngumnog garab, para magmayad mo nga buhay sa prakadlaw. Sundanoy, mayad riya ang tuyo nanda. Ha? Kung magkoon manimo ka malaman, iti ka una, ura patim nga layigwa, kung ano mga hambal ka malam, daw murag na tahod ta mo. Nga mo ay, hindi mo't na anay pagtao virginity, ang virginity mat naatan himan sa suyan. Ha? Itao mo sa tao, para may leksyon man niya, mo dyan nga, mo dyan itaot ang ihimplo. Example, kung hindi, ikaw sigurado, kung ikaw ba hindi mo pagtao virginity mo sa biyo mo plang. Tumana, noy. Tiwanan mo rin, amo, tanara na tindagan kang mga malam nga mayad. Na? Mga kabyanan. Amora,
ang tumanan mo kay amura ang layi kag pagsulundan nanda. Di kung hindi man pagtumanan ambal kag ginikanan mo, suwail ikaw nga anak, daw amura bla. Te, amo man sa dakran. Nga kung suwail ka nga anak, raka itliktur ang ginikanan mo, kanimo. Ha? Halabura lang nga bura ginikanan mo. Garlaghit hita mo ka buyayaw ka ginikanan mo. Hay daw wara ka gyapon ti gatanda. Ha? Daw wara mo gnapasulod. Ang ginahambal nimo, makong ginikanan mo ka nga, kapira ka rin ka may hambalan? Nga hindi ko sagi kalagaw kung gabiiron. Kapira ka kambalan, nga antes ka maglagaw, wag sagop ka nay, matigang ka nay, labhan mo diyang girnapta nga mabayo nyo, kag sardohon nyo ang mudyahay, mamunyag kaw. Te, hewra mo gintuman. Kundi nga, kuya mods nanay mo. No? Ha? Tang iba't na karan, pras ka mga korte, tan istoryahan, tayo kinasuhayit na dya, urat nagbura, at nakanoy, ginabura, dalang sa desisyon da. Kag magkuon, kag mag-impose sa sanksyon. Ikaw, day amon bura wherefore? Pagapinahan ikaw, kang amo kay ay. Tiwanon mo rin amurang sanksyon sa ginimo amo sala. Urakat nimo karon. Sa magligid pat na Rumi Antonio rahay. Kaligid kay ribion pagto sa San Jose urakat nimo ti sandat nag-order kan. Na amo ra mga kabyanan. Nga kita kung katahod kita, bisan sa ultimo nga balay, sa ginikanan ta, sundon ta. Kung katahod kita sa layi, kung ano ginahambal ka proper authorities, sundon ta. Kung katahod kita, kagarespeto kita sa mga order, sundon ta. Hindi kita pwede kahambal nga hindi ta pagsundon. Kay sara lang mahambal ta ka. Kung hindi mo pagsundon, mga kabyanan, may sanksyon ikaw nga paga-atubangan. Alas 8:59, sa aton nga pagpangalagad, sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mabalita, si Bon Carlo Palacios, mga NSB member kakulasi, mga abyan, sincero. Wow. Amo man si Mami Pilar Lusilha, padayunon ni Boy Larry, ang ana ginumpisahan. Para sa tampan ni serbisyo sa Sibaste, Bantog Baruna. Kag sa serbisyo nga tampad, January, Padpad. Ha? Mura dyan? Ha? Kag Gaymaw, ang Gonzales Store sa Lamputong. Tanang nga grocery items diyang mabakal. Kag tapos, mga kabyanan, ang Ilas Bike Shop, bisikleta dyan mabakal. Ilas Bike Shop. Wisam Electronics ga repair, tanan nga appliances sa Sentro Sur. Amo man ang Pritiya Cycle Parts, kung gusto nyo, magpakidaan motor nyo, rugyan nyo gidaron. Mr. and Mrs. Edwin Colisio ang tagiya. Kag RL Cycle Parts, rigyan sa bulangan nga daan sa Halandoni. No? Kag kung pinta tanabanwa ang inyo kinahanglan, bakal kamo sa Julius Paint Trading. Kag timplean ni Migo Julius ang pinta nyo ngay pintas balay. Inyo balay ga kanang-kanang. Baw! Kag ang Sunrise Advertising Incorporated, harigyan ra sa sentro poblasyon, kung gusto niya banwa magpa-print ka tarpaulin, rigyan ka mo pa-print sa Sunrise Advertising Incorporated. Sinangsusan tamba, kung magpa-deliver ka mo baras, kag magpa-deliver halo blocks, kag tapos mga kabyanan bakal kang Stronghold Insurance, diyan ka mo agto sa kay ng Susan Tamba.
Ha? Kung dyan naman kamo magbakalo, kung gusto nyo magbakal kang Mr. Donut, o nga, Mr. Donut, nagatigaan, nura makaan ni Karin. Mr. Donut, no? Mga kabyanan, dyan no sa ingad kang Petron Gas Station, Petron yan, dyan sa may barangay, poblasyon sa Alojado Street. Okay? All right. Gaimaw sinunong Aluhipan, board member nga taga Kulasi. Si G. Bautista noy, philanthropist kag mabinuligon sa North District nga board member pa. Pagidjagad lagan no. Te. Kumag lang, para hindi mumutdan ng kurente, bayad ka mo gid santiko ha. Na, mura panumdum kan tiko. Ni Engineer Ludovico Lim, kita min Engineer Lim to, na kon. May kuraming lawaga, mambing ang tiko to. Miguay kami ni Engineer Ludovico Lim niya, mong buhay-buhay rin. Mga kabyanan, kung magbakal ka mo kabubod ka manok, damog ka baboy, tapos magpamatsoy, agto ka mo dyan sa may, sa may Carl's Agribit Suplato, bang kantiko, kag sa Banwa, kasi baste. Na, may ito, ngaranan, na, Carl's Agribit Supply. Carl Noel Buhaya mo ang tagiya. Okay? All right. Na, ano pangura tamambal? Grand Bakiro, noy. Ang Grand Bakiro, kung gusto nyo, lagaw-lagaw sa Grand Bakiro, agtok mo to sa Barangay Kamansian ng Lisel Joan Aloypan de los Reyes, amo ang tagiya. Ha? Sa Facebook viewers, thank you very much for watching. Ha? Kay may pabati ko bladya kantak, bata o kag malam. Bata kag malam no. Pabati ko lang sa on air. Ang ambalda, ang kantada, kinatos lipata. Ako nagkakanta-kanta, gito gawalibod kang, kang puto. Kag may ginsin kanakan taga Mararisen. Kantak bata, ginsin nas messenger. May tukaran ko. Sa Facebook viewers ha, Marieto Kadyaw, good morning. Kanimo dyan. Kag tapos, kay Jojo Malyaw. Dan. Good morning gid sa inyo nga pagpamati. Kung gusto nyo magbakal ka, Romian Tulis Pinakalowel, agtulak mo sa outlet, especially dyan mo no, sa may Renz store. Dyan no, sa Punta Tulay, sa Sentro Norte. Abo, pwede kita na karaka, pamahaw dyan no. Kung gusto nyo mag-snacks, agto ka mo sa Renz store no, ni Madam Grace Nui Mayo. Ay, rigyan ko naman nga ang bana gali ka bata ni partner mo no? Bata gali ra ni Jojo nga kwan si vlog rigyan sa may barang sa uring-uring. Kita aik ni Jojo. Ha? Rigto kapon sa puring sa Mugasong. Nagagtok-tok lang to rakmaan nga bata ko rang ang bana ka bata kamigo mo. Ay ti ura mo ko ka mangkot. Na, ay, kung ni Jojo mga si vlog, tamyawa ako sa programa mo dyan sa Sanusilang tanan, ang programa mo. Mangranan na si Jojo dyan. Ha? Ha? Nan mo pirmi ko dyan kunas balay da. Rigyan sa uring-uring. Si Jojo nga si vlog kita ay kami kapon sa flooring tos bugaso na igma kami sige mga kabiyanan sa Sabado naman pamati kamo ay may ginabaydan ng programa si Captain Vic Fidelisio kung anong maplano na sa Antique sa pagkagadlagan kami gobernador may anarang slot jati kitag interview parehas man na sa radio bandira ngati nagbugal tanak programa si Arjan Del Coro man gi-interview ti ura ka choice kra kay kung sino ang empleyado kay stasyon amo gid ta na ma-interview hay sanda ka ba ang KBP license na hindi sanda pwede ka papungko kag anda taho kapin bakon bekem ti KBP license so somebody from the station mismo amo ang maga-host kag magkanda kang interview
Oh, okay? Wertat nahon sa atin nga pagpangalagad. Sa Facebook viewers, thank you ha. Ha? Thank you, gid. Ma-end ako na kay pabati ko lang yung kanta, oh.